Mga sundalo kapulisan gikan sa RPSB giduga nga puwersa sa Talisay City ning pagpaubos karon sa MECQ sa maong dakbayan. Samtang laing duha ka syudad ug upat ka munisipyo sa Bagatang bahin lakip sa gipaubos ni Governor Garcia sa MECQ. Apan taliwa ni ini magpadayon gihapon ang public transportation sa mga lugar diin gipaubos sa heightened restrictions. Ang report ni Femery Dumabok. Makita na usab sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay kining mga army vehicle. Muroving kini sa adlaw gabi uban sa kasundaluhan ug dugang puwersa sa kapulisan. Kini humanihangyo og augmentation ang lokal nga kagamhanan ning unang adlaw sa pagpatuman sa modified enhanced community quarantine sa syudad sa Talisay. Armed forces dire og ang ang police from RPSB. So the mayor requested them so that makatabang para sa pag-enforce strictly sa MECQ. Karon they are being distributed in areas of convergence para manakop o mamadlong. Bring up lang ni Governor Gwen ang mga numbers sa whole province. Of course, ang iyang gibuhat, iyang based by population. Based by population, how many cases maabot every 10,000. So, with our amount of cases, taas-taas ta, but not ang pinakataas na city. Atol sa virtual meeting ni Governor Gwen Garcia sa mga mayoro sa probinsya gahapon, iyang gipahibaw nga ang mga dapit nga adunay daghang kaso sa COVID-19 ipaubo sa MECQ with heightened restriction. Usa ka executive order ang gipagawa sa gobernador kalabot niini. Sa iyang EO, mamahimo lang makagawas ang 16 anyos hangtod sa 64 anyos, kung limitado lang ang makagawas. Alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag ang curfew. Pipila ka mga establishmento ang di mamahimong maka-operate. Hinuon, padayon ang public transportation. Ganihang buntag, gitagbo sa mayor sa dakbayan sa Talisay ang mga department head alang sa strikto nga pagpatuman sa mga lagda. Na ma-implement nato with the kapulisan, sa pulis, sa mga barangay. But of course, the people has to help also. Na kung i-implement nato ni Siyagtarong, hopefully mugamay ato mga kaso. Lakip sa gipaubo sa MECQ HR ang mga syudad sa Naga ug Karkar, nga dunay 110 ug 184 ka mga aktibong kaso sa COVID-19. Apil usab ang lungsod sa Minglanilla, nga dunay kasamtangang 207 ka aktibong mga kaso. Cebu nga dunay 156 nga kaso. Argao 146 ang kaso. Oslob 123 ang kaso. Ug Sambuan nga dunay 94 ka mga aktibong kaso. Uba ni Jun Solon. Ako sa Femery Dumabok. Balitang Bisdak.